Ang pulong nga atong palandungan karon mahitungod aning pagbadlong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Sa dili pa, shout out sa nato tong kauban. Oh, gahigda-higda lang kauban. Shout out na tong kauban. Boss Dexter. God is good. All the time. Ang Ginoo magbadlong gayod sa matag usa ka nato. Tungod kay iya kitang tinuod nga mga anak, badlongon gayud kita niya. Ug dili gayud kana nato hatagan og dautan nga kahulugan, mga igsoon. Kay ang Ginoo magbadlong gayod sa iyang matinuod nga anak sama sa atong amahan dinhi sa kalibutan. Badlongon gayud kita kung kita masayop. Samot na gayud ang Ginoo igsoon. Tungod kay ang Ginoo nagtan-aw sa maayo nato nga kinabuhi. Kung unsa gayud ang dalan nga angay nato nga subayon. Kung unsa katong dalan nga makaayo alang sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Tungod kay atong hinumduman igsuon, ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, temporaryo lang gyud kini. Kadyot lang gyud ang atong kinabuhi igsuon. Maong gusto sa Ginoo nga magkinabuhi kita nga matarong. Nga magkinabuhi kita nga iyang mga anak nga gidisiplina. Aron ang atong kalag may kasiguruhan gayud nga makigkauban ngadto kaniya. Kay kining atong lawas madunot lang kini. Kining atong lawas mawala lang. Ang importante ang atong kalag makigkauban ngadto sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo sa Hebreo 12 bersikulo 5 hangtod sa 6 nag-ingon diri, nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo? Ingon nga iyang mga anak, anak isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo og ayaw kaluya kung badlongon ka. Sa 6, kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma og kastiguhon ang tanan niyang mga anak nga iyang giila. Mao na igsoon kitang tanan disiplinahon gid sa Dios aron mahimo kita nga matarong dinhi sa kalibutan. Tud kay usahay kita nga mga tawo isip tawhanon magbuhat gid kita og mabuta nga sukwahi ngadto kaniya. Kay para nato sakto apan hinumdumi igsoon para sa Ginoo dili siya sakto. Maong adunay panahon nga badlongon gid kita sa Dios ug ang Dios mogamit kana siya og tawo aron pagpahinumdom sa tuwa, aron pagbadlong sa tuwa. Ingon ang Dios igsoon, ingon ang pulong sa Dios igsoon, dili nato kini tagaan og dautan nga kahulugan. Tungod kay kini nagtudlo lamang sa pagkinabuhi nato dinhi nga matarong isip iyang mga anak. Hinumduman nato igsuon nga badlongon gid sa Ginoo ang iyang matinuod nga mga anak. Busa ayaw tagai og dautan nga kahulugan kung badlongon ka sa Dios igsuon. Kay gusto niya nga magkinabuhi kita nga matarong, magkinabuhi kita nga adunay Dios sa matag adlaw. Dili lang ta sa Domingo igsuon nga adunay Dios, kun dili sa matag adlaw. Mao kanay gusto niya nga mahitabo sa atong kinabuhi. Kay gusto sa Dios adunay kabag-uhan ang atong kasing-kasing. Adunay kabag-uhan ang atong binuhatan. Adunay kabag-uhan ang atong hunahuna. Nga wala kitay laing gihigugma, wala kitay laing gialagaran, wala kitay laing gisimba, kundi ang Dios lang gayod. Mao kana ang tuyo sa Ginoo sa atong kinabuhi igsoon. Tungod kay kini atong kinabuhi dili kini alang sa kalibutan, kundi ang atong kinabuhi igsoon alang sa Ginoo. Siya ang tag-iya sa atong kinabuhi. Walay ato igsuon kundi ang Dios lang gayud. Busa igsuon lahutay lang gayud ug ayaw kaluya sa tanan nga mga problema sa imong kinabuhi, sa tanan nga mga pagbadlong. Tod kay tudluan kita sa Dios igsuon kung unsaon pagkinabuhi nga matarong nga adunay Dios sa tibuok niyang kinabuhi aron makaangkon siya sa kinabuhi nga makigkauban ngadto sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan. God bless brother.